Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ano na punta mga higala nilang atong tulumanon sa kahanginan CONA Kati Cases on Air. O ako lang gihapon kining inyong ubus nga alagad Rev Rando Padre Edwin Academia Kababino adlaw na usab karon nga Martes pizza 18 na kini mahigala sa bulan sa tarong bulana Agosto. Ayan. Kumusta naman mga higala? Nagkinaot ko nga ana kamong tanan sa kapiskay sa Panlawas, walay ubo, walay sipon, walay hilanas, walay arthritis, walay sakit sa ulo, wala maguol. Kay walay igbalayad suriko. Wala naguol kay kanang nakasabaan sa bana. May no higala no ato yun nga lakip-lakipan po ginagmang kulo komedya ning ato ang programa aron po ta dili kay katulugon ano. No higala no ato nga patron karon mao si San Luis, so Louis of Toulouse or kini gitawag San Louis, Saint Louis of Toulouse. Okay no, Louse. Bueno higala no, manay atong pangayuan karon og mga pagampo aron nga magmalampuson kining atoa karon nga katikises sa kahanginan. Okay no, good no na kanatong tanan mga higala. Bueno, ari kita mga higala sa atoa nga CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamugtuhon. Bueno, Cardinal Luis Antonio Tagle no, sa of course kailangan kay tanong ni Cardinal Tagle no, gipadala karon didto sa Port Moresby, New Guinea no, aron sa pag-attender o pag-highlight sa ilahang dako kay nga kasaulugan dito nga mao ang ika-125th anniversary sa pag-abot sa Katolisismo sa nasangpit nga lugar no. So isip usa ka papal envoy ato karon si Cardinal Luis Antonio Tagle o malipayong giabi-abi sa mga katawhan dito sa nasangpit nga nasod sa Papua New Guinea. Balita mga higala gikan sa Vatican, talahurong Santo Papa Pope Leo XIV mipadala og ayuda no, mipadala og ayuda ngadto sa katawhan sa nasangpit nga lugar sa Colombia no, mobalor og 100,000 euros no ang iyahang gipadala didto nga ayuda tungod kay sigon sa atong nasayran bag-uhay pa lang naigo ang maong nasod sa grabe nga linog nga mikalas sa daghang kinabuhi. So muna nga agi og ambit sa ilahag pagtabang sa ilahag mga kasubanan, may padala nga atong talahurong Santo Papa o igo-igo nga kantidad sa salapi 100,000 euros. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa atoa nga mga pangalagad. Bino ari na ta mga higala sa atoa nga topic. Unsa man ang atong topic karon? Fiestas, a time to celebrate God's love. No, fiesta, a time to celebrate God's love. No? Fiesta, a time to celebrate God's love! Exclamation mark. Abino may gala no atong tan-aw no sa magining fiesta di ay no. Fiesta is a vibrant community celebration rooted in faith, no, gratitude and togetherness. Nga sa ato pa kining fiesta celebration dili lamang kini ordinaryo nga selebrasyon tungod kay rooted no nga sa ato pananukad dinha sa dakong pagtuo, pagpasalamat ug panaghiusa no, panag-uban. It turns ordinary days into sacred moments of joy no. Pinaagi sa fiesta mga higala ang ordinaryo nga adlaw na himong usa ka balaang adlaw sa kalipay. Ingon ni ana no.
rooted in history, no, na anagini sa dugay na kayo. It brings people to share blessings, food, and prayer as an outward expression of God's love. No, muna ang fiesta ng higala, no? It is a vibrant community celebration rooted in faith, gratitude, and togetherness. It turns ordinary days into sacred moments of joy. Rooted in history, it brings people together to share blessings, food, and prayer as an outward sign, outward expression of God's love. O yun yan ang mga higala, ang fiesta. No? Muna, dili ta mo kumpiyansa sa fiesta. Kaya usa kini kabalaanon kayo nga kasaulugan. Unya, of course, sa fiesta, anaagyod ang pag-ampo. Doon ay holy mga misa, mga nobina, in honor of patron saints, and of course, pagpasalamat sa daghang grasya nga nadawat, ilabi na gayud sa maayong ani. Ayan, no? And of course, radical hospitality, no, na gina sa fiesta ng higala, no, nga diin ang tanan nga ang mga tao nga na nagfiesta maabi-abihon sa tanan nga magbisita sa ilahang panimalay, no, ilahang mga siringan, ilang mga higala ug bisan gani ang dili nila kaila, malipayo nilang abi-abi sa ilahang panimalay. And of course, shared joy, anaagyud ang colorful nga mga dekorasyon sa panimalay. Shared meals reflect communal grace, and of course, music. Dili gano mawala, no? And of course, another is unity. Communities gather as one to strengthen bonds and care one another. Muna siya core meaning of fiesta. No? Unya, matud pa, kaya doon naman tayo uban nga mangutana na anas Biblia o daghan kayo nas Biblia, no? Basahan lang ninyo sa Leviticus Kapitulo 23, nagisgot yun na o daghan kayong fiesta. Unya, sa Leviticus Kapitulo 23, ilang gidivide ang mga Hudiyo, ilang gitunga, igibahin-bahin into 3 seasons ang ilaha nga kapistahan. Spring, summer, and fall. Wala sila winter. Fall mo na, fall ko na siya autumn na, no? No? Unya, matud pa ang spring, kanabanggikan sa winter ba, unya manoy hakaw na, manalingsing na mga tanom nga nangalawos. Ilaragi sa ulog ang pinaka-importante usab nila nga kasaulugan nga fiesta, kining Feast of the Passover. Katubitong panahon ba nga diin nakalingkawas sila sa ilang kaulipdan sa Ehipto. Mutoy ilang gitawag na itong kapistahan sa pagsaylo. Ato ka nang mabasa sa Leviticus Kapitulo 23, versikulo 5. Unya, doon na po sila fiesta sa pan nga walay patubo and living bread, no? Sa Leviticus Kapitulo 3, 23, 26. Katumanggon sa panahon bitaw nga niingaw na si Moses nga pangandam na mo kay karong gabi alas 12 manguan na ta kanang kining gitawag o singalaan na manglingwang ning manggawas na ta gikan diri sa kanang gikan diri sa kaulipnan sa Ehipto busa pang luto mo og pan, daghan kayong pan muna nga dinali-dali hurried exit muna nga madugay naman og ila pang butangan og yeast kanang tubo ay gidikta na rin nagluto ning pan nga walay patubo kay madugay na mausubo niya ning huna-huna sa mga Ehiptohanon ug pugna na hinuon sila muna nga natawo kining kapistahan sa pan nga walay patubo aging paghinumdum niya na unya feast of the first fruits ito naman kay panahon nga pag-abot sa panahon nga niabot na sila sa ilahang destinasyon na nanom-tanom na sila unya ang primero gyud nila nga bunga sa ilahang kanabitang mga ilahang tanom nga mga tanom ang primerong bunga ila ginang gihalad nato sa Ginoo hantod karon ila ginang gisaulog na kanang feast of the first fruits unya doon na po sila fiesta sa summer feast murag mo resemble sa Christian feast na to Pentecost no 50 days after first fruits
sa Leviticus Kapitulo 23, 15-16. Ila ginang ang saulog nila sa ilang Feast of the First Fruits, 50 days, kay 50 meaning 50 man na, no? 20 meaning 50. Di sa ulog nila na. No? And then, kining fiesta nila sa fall, no? Ang ilahang timing ni nila, katubitang, di ba katong pagdayo nilang larga, gikan sa paglarga nila gikan sa Ehipto, kuan man to, kana bitang ram's horn, kana bang mura ba o turutot ba? O, kana bang mura ba o bugle na ilang gipatingog unya larga dayon sila. Mura man gihulat nila nga signal. Basta i-blow na gani ang ram's horn, boop, boop, o ano na gani, tindog na dayon sila, larga na dayon. Muna nga, kana pong Feast of Trumpets, ila po nang gisaulog gihapon. Unya, Day of Atonement, no? Kana bitang panahon nga, katubitang nag-travel bitaw sila sa kuan, sa desierto, unya, gipang paak sila og mga bitin kay nagpakasala sila, ila gihapon nang sa ulog. Unya ila pong gisaulog ang Feast of the Tabernacle. Katibitang nagpuyo pa sila dito sa disyerto nga nagpuyo ra sila ta mga tents. Ila po nang iriin ang tagwalo na kaadlaw. No nga manggawa sila, dili sila mupuyo sa ilahang balay. Adto sila sa gawas, magbutang sila mga tents. Unya ilang sa ulugon ang Feast of the Tabernacle. Ana no? Ato pa niya kining ilahang mga kapistahan sa mga Hudiyo, pattern jud ang ato ang kapistahan ini, no? Kaya naaman ang gitawag na tog freeing kanang bitawng paglingkawas gikan sa kalistanan ato nang gisaulog panahon sa fiesta, no? Kanang pag-andam og pagkaon panahon sa Pasko, no? Apil na ni ana, no? Kaysa dihang natawo si Kristo nakalingkawas man gikan sa kasalanan, ana, no? Unya Feast of the First Foods ato gyapon nang gisaulog kana daing matimpong piyesta na nagpasalamat as mga grasya ngana, no? Unya Pentecost, of course gisaulog na nato pagkabanhaw ni Kristo. Unya Feast of the Trumpets, of course kanang magsaulog tao bagong tuig mo naman na siya, no? Unya kanang cleansing gisaulog man nato ang kining gitawag og Semana Santa. Unya Tabernacle gisaulog po nato na manang panahon sa fiesta doon na gid tay mga gitawag bitaw nato mga booth nga diin adto nato dito pasalamatan ng Ginoo. In other words, Christians celebrated fiestas, no? Christian celebrated fiestas i-pattern jud sa mga Jewish tradition with Jesus as the center of the celebration. Ano, no? So, dili ta mo ingon nga, kaya wala pa na Biblia, paging daghana ka na sa Biblia, basahan lang ninyo sa Leviticus Kapitulo 23, pero ting daghanang fiesta kisnisbutan nila. In other words, ang fiesta di ay nato is, dili lang gina nato kalimtan ha, ang fiesta is a very sacred tradition, no? Usa ka na siya kabalaanon kaayo nga tradisyon nga atong gisunod mo na nga, dili nato himuong masulobon kining uban kabulok kung unsay nahitabo imbis nga malipayon ang fiesta na himong masulubon. Sample, ginana doon ako'y nabalaan nga gikag na mesta nangahubog umayo nagbuto na mauli nga disgrasya nahimo na noong masulubon. Ayaw no? O baka kanang nagsaulog og fiesta unya pag human nga hubog unya nagsinong bagay nga bungi na hinuon. Ayaw no? Kinahanglan nga ang fiesta is a very sacred tradition nga kanang usa ganito. Ang fiesta is a very sacred tradition o busa kada bitang ato yung saulugon sa tumang kabalaanon, no? Kaya sa ganito, a sacred fiesta is a vibrant community celebration rooted in faith, gratitude, and togetherness. It turns ordinary days into sacred moments of joy, no? Rooted in history, it brings people together to share blessings, food, and prayer as an outward expression of God's love. Ayan, no, ha? So, kumbate na ha? Ang pista na yun, hapon tayo. Padalaan ng uban nga, unsa na kuno ni, unsa na
Okay, salamat sa iyong pagpaminaw ha. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia ka, manamilit usab ka ninyo. Ug manalangin ka nato ang Dios magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Gunon, Pilipinas!